Good morning mga kapaglaom and happy Sabbath. Ug karon nga adlaw ang atong adlawng ipagpahulay. Ug atong hisgutan niining adlaw maong ang atong morning devotional nga naguluhan walay bisan usa ka pulong siyang saad nga napakyas. Ug ang atong teksto nga makita sa unong mga hari kapitulo 8 versikulo 56 nga nag-ingon, bulahan si Jehova nga naghatag og pahulay sa iyang katahuan nga Israel. Sumala sa tanan niyang gisaad, walay nakawang nga usa ka pulong sa tanan sa iyang maayong saad, nga iyang gisaad pinaagi kang Moses nga iyang alagad. Adunay ako'y kahigayunan sa pagsudong sa pinakamahimayaon nga pagsalop sa adlaw. Ang mga pulong dili paigo aron sa paghulagway sa maong kanyag. Ang katapusang mga bidlisyo sa pagsalop sa adlaw, pilak ug bulawan, purpura, lalong nga dalag ug pula. Mipagula sa ilang mga himaya lata sa kawanangan, nag-anam og kahayag nagapaibabaw ngadto sa itaas sa mga kalangitan, hangtod nga daw sa ang mga ganghaan sa syudad. Sa Dios gibilin nga abli ug ang sidlak sa himaya, gikan sa sulod nagagawas gikan niini. Sulod sa duha ka mga oras, ang kahibulungan nga kahalangdon nagpadayon sa paghatag og kahayag sa bugnaw nga kawanangan. Didto sa amihanan usa ka hulagway nga gipinta sa bantagon nga artista, diha sa nagausab-usab nga pintalanan sa mga kalangitan. Daw sa usa ka pagpahiyom sa Dios, ibabaw sa tanan yutan-on nga mga puloy-anan, ibabaw sa mga kapatagan nga puno sa mga bato, sa mga bukid, sa mamingawon nga mga lasa. Diin kami gidala sa among pagpanaw, ang mga manulunda sa kaluoy daw sa nagahunghong. Tanaw sa itaas, kini nga himaya usa ka lamang kabidlisyo sa kahayang na nagagikan sa trono sa Dios. Ayaw pagkinabuhi alang ining kalibutan na lamang. Tanaw sa itaas ug sudunga pinaagi sa pagtuo ang mga mansyon sa langitnon nga puloy-anan. Kini nga hulagway alang kanako daw sama sa balangaw sa saad ngadto kang Noe. Nga maoy nakapahimo kanako sa pagsabot sa kasiguruhan sa walay pagkapakyas, sa pag-amuma sa Dios o sa paghandom ni anang pahulay nga nagahulat sa iyang matinumanon nga magbubuhat. Sukad ni adto panahona, akong nabati nga gihatag sa Dios kini nga timaan sa iyang ugma alang sa pagpadasig kanato. Samtang anaa pa ako'y panamduman, dili gayud ako makalimot niadtong panan-awon sa kanyag ug sa kahumpayan ug kalinaw nga gidala niini. Lisod alang sa bisan unsa nga paghunahuna, ang pagsabot sa tanang mga kabahandianon ug kadako sa bisan usa sa saad sa Dios. Ang usa ka makahimo sa pagsabot sa himaya sa usa ka punto ang lain sa kaanyag ug grasya gikan sa lain nga punto ug ang kalag na puno uban sa langit ngon nga kahayag. Diya kanila siya nagapakigsulti nganha sa matag usa kanato. Diha niini nga mga saad nga si Kristo nakigsulti kanato. Siyang grasya ug gahom magampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan Dios sa kalagitan, tag-iya sa langit o siyota. Ginoo, kami nagpasalamat sa adlawng ipagpahulay nga imong gihatag kanamo. Salamat sa morning devotional nga nag-remind kanamo sa tanan mga saad Ginoo, walay matuman ang tanan o walay mawala atong nga saad. Ginoo, kami nagpasalamat sa mga plano nga imong kay upanan sa mga plano taga-adlaw-adlaw. Salamat Ginoo sa paggugma kanamo. Salamat Ginoo sa presensya nga uban kanamo taga-adlaw.
Salamat usab Ginoo sa pag-uman kanamo. Pasaylo kami sa mga sala sa pangalan ni Jesus sa bugtong muluwas. Amen.